Nanumpa na kaganihang buntag Mayo 21 si Secretary Leo Tereso Abiliera Magno isip bag-ong chairperson sa Mindanao Development Authority kon MinDA hulip kang Mabel Sunga Acosta. Si Executive Secretary Lucas Bersamin mismo ang nag-administer sa oath of office ni Magno. Kini taliwala sa pagsupak ni Acosta sa pagtudlo ang Magno isip bagong chairperson. Gipirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang appointment ni Magno niadtong Mayo 13. Apan gibaliwala kini ni Acosta. Sa usa ka sulat pahayag kagahapon, gipunting ni Acosta nga dili ang ngayang pahawaon siya sa iyang pwesto kay matud niya ini fixed 6 years ang iyang termino isip MinDA Chairperson base sa Republic Act 996 nga naaprubahan ni atong Pebrero 7, tuig 2010. Sa pahayag ni Acosta, unom ka tuig ang iyang termino, bot pasabot, unom ka tuig siyang mulingkod. Kung diin, mapahawa lang kini kung dunay due cause kon igong rason. Milingkod si Acosta ni adtong tuig 2022 ug iyang bot pasabot mulingkod kini hangtod tuig 2028. Ang chairperson sa MinDA gituboy sa presidente. Hinungdan nga duna kini 6 years nga termino base sa termino sa presidente nga naglingkod ug nagtudlo kaniya. Sa kaso ni Acosta, wala na human ang unom ka tuig nga termino ni kanhi chairperson Abdul Kair Alontok. Nakaserbisyo lang kini sulod sa 3 ka tuig. Gani gihulipan kini ni Manuel Piñol sulod sa 2 ka tuig. Tungod kay mi pahawa si Piñol kay midagan isip senador. Hinungdan nga gitudlo na pod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte si Acosta. Sa unom ka tuig nga termino ni Duterte, upat ka MinDA chairperson ang iyang natudlo ug ang ikaupat mao si Acosta. Dunay mga abogado nga nagkanayon. Ang termino ni Acosta base sa mga tuig nga wala nahuman sa unom ka tuig nga termino sa gitudlo nga MinDA chairperson. Apan nagmagahi si Acosta ug gikwestiyon ang appointment ni Magno. Sumala sa mga tinubdan sa Newsline. Kay ang presidente ang nagtudlo kang Acosta, nakahuman na sa iyang termino, ang ngayon usab nga ang bagong presidente ang magtuboy sa bagong MinDA chairperson. Subay sa mga tawo nga nadawat sa Newsline, opisyal nga tubagon sa palasyo ang mga reklamo ni Acosta. Sumala pa, kay ang pwesto sa MinDA tinuboy sa presidente. Ang pagtudlo kang Magno, nagpasabot nga walay pagsalig ang palasyo kaniya ug si Magno na ang ilang gituhuan, maong siya ang gibutang. Sa pagpanumpa kaganina ni Magno, nagtuo ang mga Mindanawan nga maundang na ang isyu kabahin sa paghupot sa posisyon o magpatibabaw ang kalinaw aron maduso ang tinuod nga paglambo sa isla sa Mindanao. Edit Kaduay News 10 Philippines, stay safe!